Happy midweek, mga kaigsunan. Okay, nagpasalamat ko nung nakahimo na po dosab kita sa pagsimba karon nga Miyerkules. Ang inatawag nga midweek para sa to ang mga SDA. Og salamat kayo sa matahom nga awit nga gidalit kanato sa mga Shine On Gospel. No, nindot kayo ang iyang mga kanta, mga kaigsunan. Pero sa dili pa ta magpadayon, magduko sa itong mga uluaran sa pag-ampo. Ama na mga Diyos na sa mga langit, nagapasalamat kami nga nakahimo kami sa pagsimba karon nga kagabion. Among gihangyo imong bala ang presensya nga magauban ka namo samtang kami magapamati sa imong pulong nga imong gipadala ka namo. Bindisyon ni kaming tanan o ilay kami sa daghang mga disgrasya nga among mabatunan. Pasayloy kami sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. So, kabalo ko mga kaigsuna nung pag-ingon nga midweek, gamay lang ining tao no kay 30% pa lang man ang magsimba. Pero sa online, I am sure 100% sila diha. So, karang naa sa viewers natin na happy midweek sa inyong tanan. Karun nga kagabion, I was assigned by Pastor Mark to give a short message. And then, murag maulo mga kaigsunan nga mutanggi no, kay anak ko, basig magsakit ko Pastor sa Miyerkules, sa isip ko lang. Pero anak ko nga, it's bad, no? So, bilang nasa ministry, ako na lang gidawat mga kaigsunan para kaninyong tanan o para sa atong Ginoo. Kay kabalo ko, tabangan ko niya kung unsa man ang akong i-deliver nga message this evening. Karon nga kagabion mga kaigsuunan, kanang naghimo-himo lang kog title sa akong message, no? Ako lang pag i-connect sa ato ang kapanahunan karon. So akong title sa akong mensahe karon is Our Faith Behind This Pandemic. No? When we say faith, it is very broad. Daghan kayo ni siya mga sanga-sanga. Pero naghimo lang kog ako ang idea regarding this faith. So na ako'y pangutana mga kaigsunan. How's our faith in today's time? Kumusta ang atong pagtuo diha kang Kristo? Ilabi na karong kapanahunan nga nag-atubang ta sa usa ka pandemya or din COVID-19. Is it still strong or na weak na ba? This is a big challenge to us mga kaigsunan. Or is it enough na? Satisfied na ka sa imong pagtuo diha kang Kristo? So nai text diri akong basahon, makita sa Hebrews 11 verse 1, it says, Now faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Then in John 8 verse 24, Unless you believe that I am who I claim to be, you will die in your sins. So this text mga kaigsuna nag-remind sa ato ano nga adunay Ginoo nga always maghanda nga mag-care sa ato mahanda mag pataas sa ato in times of trouble, problems or in agony naa kanunay si Ginoong Hesus. Kaya nga daghan og text nga atong ginahatag niya and especially kailangan din nato permi magbasa og Bible. Now, kung ato i-connect ang ato ang pagtuo diha kang Kristo, napod tayo makita sa mga Bible, sa atong Bible mga kaigsuna, no? Na kung sa diin, ang uban, kabalo na ani, pero we need to remind again, tell again, para ang uban nga wala pa kabalo, makabati ani nga minsay. So, now consider each of the people mentioned in Hebrews 11 and what their faith can teach us. For example, mga kaigsunan, Abel taught us faith and Abel can save our souls. So, muta example sa Biblia yan, no, nga naghatag o dakong pagtuo, pagpadasig sa tua. And also, si Enoch taught us faith pleases God.
And what else? Noah also, Noah taught us faith that Noah can save our families. And then also, Abraham taught us faith can guide our steps. And also, Sarah. Okay, Sarah taught us faith that can do the impossible. And have you remembered the repentant thief on a cross? Diba, nag-anot siya kay Jesus, naghangyo. Nga bisag, kabalo pa po nga isdi, ito siya o dili. Diba? Unsa to yung religion, whatever religion, but God, wala niya gipili kung unsa imong religion, unsa imong nahuman. Pero tungod lang ang katong kawatan, nga tapad sa kay, sa cross, diba? Tapad sila, nangayo siya o pasaylo sa Ginoo, naghangyo siya. Ug dako ang iyang faith, pagtuo nga siya, pasayloon. Nag-refuse ba si God ang Ginoo nato? Wala, Jude. Ingana siya ka, ingana siya ka lovable sa atoa. And then, about David and Goliath. So imagine, itong away ni David and Goliath, can you imagine, si Goliath gamay kayo nga, bata pa siya, samantalang si Goliath, dakong tao. So, dako kayong pagtuo ni David, bisan gamay lang siya nga bata, pero dako yung pagsalig, pagtuo sa Ginoo nga iyang mapatumba si Goliath. And also to Shadrach, Meshach, and Abednego. Di ba gitambong to sila sa kalayo? But then, wala sila kahadlok nga nisulo dito sa maunga hurno, no? Tungod kay dako, gid kayo ilang pagtuo nga luwason sila sa atong Ginoo. And also, Mary, the mother of Jesus. Can you imagine Mary is a virgin? But then, she didn't expect na mabuntis siya. Pero tungod sa iyang pagtuo, nga feeling niya, siya ang giimo nga instrumento nga magiging mother ni Jesus diri sa earth. So, nahimo gid nga na anak, nagiging anak niya si Jesus diri sa kalibutan. So kana nga mga example sa Bible mga kaigsoonan, pwede nato nahimuon nga usa ka gabay guidance nato habang kita nagaalagad kang Kristo. So the better Jude is, we will always read the Bible. Kami wala man ni kayo gadala-dalag Bible, pero among mga cellphone na may Bible. So pwede ta ka-scan dito. So kasi kung may time ta sa uban nga aspect, may Facebook, may Twitter, Instagram, we will time also for the Bible. Kasi, muna ang ato ang, kumbaga, strong weapon in facing different trials in our life. But, in the Bible, kinsa tong tao nga naghahatag sa atong pinakadako o great, pinakadako, doble na no, redundant, the greatest faith. Kinsa to siya nga tao? Nga wala gid siya nag-surrender. Bisag unsang pagsulay nga niabot sa iyang kinabuhi. Can you guess who was that person? Ha? Huh? Abraham? Job. O si Job, di ba? Okay, imagine that. Hindi ko lang malipatan sa nagwalian ang mga kaigsuunan nga. Bisan daw ang ulod nga nahulog, gibalik niya sa iyang lawas. Kay naluoy siya, wala nakakitkit sa iyang lawas. So, kita ka mga kaigsuunan, kaya ka natutuwi himuon? No? So, ato gyud nga always tan-awon ang mga maayong binuhatan ni Job, ang iyang gibilin nga legacy, especially sa ato ang mga Kristuhanong kitang mga SDA. And then, na ako'y pagbabasaon ni mga kaigsoonan, according to Dennis Lee, rediscovered the Bible. There is something that is true, and we all know it to be true, and that is God gives us power when we make the right choices. When we choose to live our lives in accordance with His word, His will, and His way, then we'll have additional power for life. So yan ang statement ni Dennis Lee.
So kailangan natin pa i-go deeper daw ang Bible. Kasi in reading the Bible, makareceive ta og power, no? That only God can give us. So mga kaigsuunan, sa karon nga kapanahunan, as I observe, daghan pa ba ang nagabasa og Biblia sa atong mga balay? Yes or no? Daghan-daghan pa? Okay, daghan pa daw. So kailangan ginato na mga kaigsuunan kay maulang ni ang ato ang gabayan samtang kita naga padulong o kantang kita nagapangalaga diha kang Kristo. Okay. Why God allows this kind of pandemic? Ngano gitugutan man ni Ginoong Hesus nga maka experience taing aning klase nga pandemya? Okay, let's take a big realization mga kaigsuunan. Siguro para i-test ang ato ang pagtuo. Kung nagaluya-luya ba ang atong pagtuo? Kung strong ba ya or na weak na or katamtaman lang or enough na para sa imuha. Ganahan kay ko sa kanta sa mga Shine On Gospel no kay naa dito sa part sa ilang kanta na ingon. Ligon ba ang imong pagtuo? O di ba? So makahinuklog ka pinaagi sa mensahe sa awit. Siguro karing pandemic nga gihatag sa atong Ginoo, naani siya'y realization para sa atoa or matawag na ito nga advantage. Di ba mga kaigsunan? So number one diha, para matest jud ang atuhang pagtuo diha kang Kristo. So according sa mga tao karon nga nag-suffer ani nga pandemya, ang number one gid nga ilahang nakita diri mga kaigsunan nga nakahatag sa ilang dako nga realization is family bonding. Tinuo dili. Maramdaman ba nato ang family bonding karon nga pandemic? Dili. Oy, nay nag-ingon oo, nay ningon dili. Ngano man, siguro ang ningon dili naa sa layo ilang pamilya dili kauli. Kay siguro lockdown nagpositive. So dili niya naramdaman ang family bonding. Pero katong naalang diri nga intact sila, syempre dito nila ma-feel na kumpleto ilang pamilya, mahimo nila ang tanan, bisan dira lang sila sa ilang balay. So importante gyud ang family bonding. And then through this pandemic also mga kaigsuunan, diri masukat ang atoang strong religious belief, no? Parehas karon 30% lang ang nagasimba sa simbahan. And I remembered last time the message of ay last nag-message sa midweek ba yun? Sabi niya, ano daw, kanang, kung gitugutan ta nga magsimba, simba jud ta. Dili ta magsalig nga na I Hope Channel, no? Kay basig kadugayan, gialibay na lang nato ang Hope Channel para dili na mo atog simbahan. Uy, mura kog na kuragmang mga kagsun. Tama po, no? Pwede siya mahimong alibay. So, hanggat kaya pa nato mo sulod og simbahan mga kaigsuunan, simba jud ta. Naka-remember ko nagsimba mi dito sa Ampon. Nalingaw jud mi dito mga kaigsuunan sa Ampon malungon, nanimba mi dito kay naa mi tuyo. Naay nagwali dito mga kaigsuunan, grabe kayo, lami kay siya hulamon dalhon diri sa Atis Church. Siguro dili gyud mo katulog sa basta hapon to magwaling bayhan na to. Sorry kin saka to siya. Unya mga kaigsuunan, naapoy tigulang nagingon dito nga sa lesson study ana siya nga ang tinuod daw nga Adventista dapat present permit sa adlong Sabado, walay absent, perfect attendance. Dili magsimba nga medyo dia lang. So kung whole day ka mo simba, ikaw ang tinuod nga Adventista. Kung half day lang, ay, way klaro ito mga kaigsuunan. Dapat daw perfect attendance kung magsimba. Present good always. Present gani daw permit sa eskwilahan, pag-abot sa simbahan, half day lang ang i-serve niya kay God. So that's unfair according to that old woman. Nice kayo mga kaigsuunan. Dasigid mi ato. And then, kaning pandemic mga kaigsuunan, diri na ako nakita nga grabe ang pag-apply sa healthy lifestyle.
Na-observe ninyo na? Asa ka mo ato, daghan kay ga-bike-bike, daghan ga-sumba, ang ginakaon, mga healthy foods na. Wala na gakaon og mga karang makaon og sakit. Nag-curious na sila sa ilahang self. So, good po ang result aning pandemic. Kaya na ay good, na ay advantage. And then, sa pandemic po mga kaigsuunan, ang ato ang time na minimize po, no? Wala na ta sigiglaag. Diri lang ta nag-limit lang ta sa atong oras, limited ang atong oras, tungod kay na ay curfew. Unless before, na wala pa ning pandemic, pagusto lang ang mga tao, laag diri, laag dito. So, sa sigig laag, daghan kayo mamit nga mga problema. Sample, ang uban, madisgrasya. Ang uban, daghan kayo mga kababalaghan nga gipanghimo. Tungod kay walay curfew. Pero nowadays, it's good because of that curfew. So, time is gold. And then, strolling also is or was minimized. Ang mga laagan ng mga tao, wala na sigig laag-laag. Mulaag man, pero planted na. Karun lang kumulaag. Pero the next day, rest na sa balay, ana-ana. Nakaplano tanan. Dili pa rin sa una nga, normal pang atong panahon, pag gusto lang yun mga kaigsunan, wala gi pagpugong sa sarili nato. And then, budgeting in all aspect is important. So, nang niabot ang pandemic, no, dito gid ko naka-realize, maigsuna nga, kung kabalo lang jud ko nga na-ay COVID-19 mo abot, unta wala na ako gi ano akong kwarta, gi-save na ako sa akong alkansya, wala ko na gasto-gasto. Ako gi unta tong gi-anuhan. Kay pag-abot sa ano, wala jud savings mga kaigsunan kay nagsaligman. No, grabe. So now, maunsa na lang taan eh. Wala tay budget. Kinsa kay mutabang sa atua. Unya, dili mapadayon atong trabaho kay nagsigig lockdown. So, naka-realize ta karong panahon how to budget our money. In terms of money, na ako'y naano dito sa Facebook. Kumbot kung nakakuan mo tong kay Jessica Suho, bato ka tong tigula nga si Roberta, nga ga-English-English sa dalan. I like his statement, na siya giingon dito. Gi-question siya, gipangutana siya. Is money important? Unsa itubag ni Roberta? Teacher man daw to siya nga, naunsa to siya, no, na palaboy-laboy sa kali. Ano siya? Pangutana siya sa nag-video sa iya. Is money important? Iyang tubag mga kaigsunan. No. The most important is your value record in heaven. See? The most important thing is your value record in heaven. Grabe ang pagtubis kaning ato na iyang situation mga kaigsunan. Pero naapa siya'y faith. Dito sa heaven, nagalaong pa siya nga siya siguro makaatog langit. Kay ang ginaano niya nga kailangan good ang iyang records sa heaven. So money is useless for him. And then as this time also in this situation, ma-feel gid na ako mga kaigsunan nga ang ipaira lang gyud naton sa atong isig katao or labi na sa atong pamilya, ang word lang gyud nga love, love, love. Di ba? Love, love, love lang gyud. I like this repeated words. Love, love, love. Usay mag ano mi sa among grupo. Wala na gud tayong anuhan. Love, love, love na lang good. O di ba? Sama sa mga bata ba kung mag-away pagkauman, okay na dayon. Wala ang pagdumot. Kay dili na kato sa langit ka nang nagadumot mga kaigsunan. I tell you, moon ang pinakadako ng ano kung magdumot ka sa imong isig kataw, should be love, love, love lang ang dapat umiral sa imuhang kasing-kasing. Kay dili man tamaluwas sa pagsunod sa Ten Commandments, pag ano, tanawa tong kawatan dito sa cross, is di iba dito siya. Nagsunod ba siya Ten Commandments? Are you sure? On that day, gipasaylo sa Ginoo, tapos gitagaan siya promise nga, mauba na siya dito sa langit. So meaning, the very reason lang yun nga ginatanaw sa Ginoo sa Ginoo sa atuang mga tao diri sa kalibutan, ang atuang heart, ang atong tagipusoon kung sa Ilunggo pa, atong tagipusoon kung anong sulod sina, kung kalipay ba, kasakit ba, kaligot-got, or pagkamanggihatagon ba sa atong isigkatao,
pagka maabihon ba ana mga kaigsunan. So I like this love only, just love. Then ito na ang naingon ako diri nga, showing good things to your fellow men or neighbors etc. should be ang mangingibabaw, mag-dominate sa imo, mag-dominant sa imong life. Mugi na atong pairal na magbuhat o maayo sa atong isigkatawo. And then, saving money is important. No? So nowadays, wala na ang dato o pobre karon mga kaigsunan. We are all fair. Patas na ta. Patas na ta mga kaigsunan, no? So, ayaw pang hambog na dato ka. Kay kung mamatay ka, madala ba dai nimo ang imong mga negosyo, imong kayamanan? Dili mga kaigsuonan. Ang imo lang yung madala, ang imong legacy sa pagka matinabangon, pagka maabi-abihon, pagka unsa pa na, utanan ng mga positive things, muunay tan-awon sa Ginoo. So while you're still alive, better you share your blessing, help, don't be plastic, be real, ano ba? Kay mo man natong ginasimba per me, useless ang tanan. Kung nagasimba ta, dala-dala ta na, di ba? So mo na ito nga, ipairal mga kaigsoon, bilang mga Kristuhanon, bilang nagasunod sa agi ni Kristo. And then the last, ito na, ingon ako, happiness should prevail. So kinahanglan, kalipay lang ginang atong ipakita, pero tawhanon lang man ta mga kaigsoon, no? Dili man ta perfect. So atong maramdaman usay ang sana pagkasubo, especially kung naay mawala sa atong pamilya. Pero if possible, always be happy lang daw kay para dili na tumaramdaman kayo karong panahon na ang ginatawag nga pandemics, lalo na si anti-COVID man na ilang gitawag. No, mao gi natong isipon mga kaigsoonan. So kanang ang atong pagtuo always gid nato i-connect sa atong Ginoo. Dili ta mo tanaw og tawo kay kung matanaw daw tag tawo, sunod sa akong mga nabatian nga mga mensahe, mapandol gid ta mga kaigsoonan. No? Pero kung tanaw lang man sa Ginoo ang atong heart para makasaka sa langit, ato ano lang pud i-package. Sundon po nato ang mga gisugo niya sa atoa, no? Magbuhat ta kay faith without works is unsa gani? Dead. So tama gyud na siya nga statement mga kaigsuonan. So bilang usa ka membro sa Shine On Gospel, no, isa man ni ka ministry ang grupo namo, no, mga singers. Mga kaigsuonan, sa tung wala pa ko nagsali sa ilaha, kung ang gobyerno na ay ginatawag nga poor peace, naapod ba ya ko sa akong sarili? Mag-unsa na lang ko diri sa artist, no? Drama ko galing ko do, permis sa taas, o, diri nga side. Ang ako alang ano sa una mga kaigsoonan, naadyod ko'y purpose. Pungko, pamati, pauli, pangihi. Munang ruta na ako every Sabbath. Lung ko, paano ko makakontribute ani sa simbahan? Ako sige na, ang Ginoo na bahala. Until nga, wala gyud ko gipabayan si Ginoo. Iya gid kong gihikap. Padili-dili paunta ko, pero Ginoo na gid ang nagtandog sa ko nga mo join ani nga grupo. Ug kabalo mga kaigsoonan, it's a big blessings to me. Dako kayo ang tabang ni sakwa, especially sa akong spiritual life. Dili ba kayo mi faithful, no? Palung-palung pud ba ako magsimba sa una kay lagi medyo dia lang mo simba kay wala may kaigsoonan mo ingon nga sil, sa balay ta kaon. Sil, adto karon ay iway. Sil, magano ta? Mag-attend ta og small group ana. Wala gid mga kaigsoonan kay wala kay ko close pa diri nga simbahan. So ana ko no, blessing ka ini nga grupo sa kuwa. Usay na eight times nga mundang na lang ko kay grabe, hectic ang schedule. Pero ana ko giumpisahan ko ni tapuso na lang gud na ko ni mga kaigsoonan. Unya, grabe ang faith diri nga grupo. Kung kabalo lang mga kaigsoonan, I'll give a little bit experience about this group. Especially last Saturday. Grabe, ipagtuon niya akong mga kawan. Hyper, padyod kay. Last Saturday, we were invited to sing in Divine. Then after Divine, in the afternoon, nanganta na po me dito sa Country Garden.
O kung si ano pa, mature garden daw. Nganta sila to kay may divine daw to alas tres. So, wala pa ka sila tarong kaon. So, sa anak ko, di na lang ko mag-uban kay dito lang ko mahulat sa buayan kay naapod kantahan dito, magpakanta po daw. So, pagkabanda alas cinco, imidyaw, alas size, nangabot na po sila dito, nanganta na po sila mga kaigsoon ko. Grabe ka-hyper niya akong grupo. Nanganta na po sila. O kabalo mga kaigsoonan, habang nagakanta sila, nakita na ko ang isa katiya. Nag-atubanggid sa ilaha, nagtulo iyang luha, nakahilak siya. Nag-observe lang ko, ganahan na itong kanta, tarungan na itong kanta kay para mutulo pa na iyang luha. So nagtulo na iyang luha, kanugayin mutulo na may iyang sipon. So, nahinahinay na siya glakaw, gawa sa atik-atik, na narapo dito sa ano. Ikaw bantay lang kaunya na kay pangutanon, tagit siyang anong nihilak makasamong kanta. Makahilak dahil mong kanta makaigsunan. Pagkahuman, ang uli na sila. Kay naana po sila'y kanta dito sa kalumpang. Grabe, kay naipatay. Oh, grabe. Mga kaigsunan, before to sila, nang lakaw na sila, akong gi-interview akong nanay kay before magod mga kaigsunan, ang iyang mga anak, ga-eskwela na dali sa SDA, si Ma'am Bantigi, pamuguro that time, iyang mga anak. Tapos siya, katuliko. Kauntanan, bawala na, nagapanahi na siya. Tapos, after how many years, nabaliktad. Ang iyan ng mga kaanak katuliko, siya na yun ang SDA. Anak ko sa iya, nay, nganong nihilak, mangkasamong kanta, nay. Siya, daghan kay kung nadumduman sil. Akong mga anak, anak jud siya. So, makahinukplog mga kaigsoon ng mensahe po sa awit. Makatabang po siya sa pagpadasig sa atong pagtuo. So, gi-advise lang na ako na kaya mo na, nay. Ato lang iampo. Ayog ka bala katabangan talang ka nga mabalik sila. Kabalo ko naagya po na ang pagka-SDA sa ilang heart. Tungkol tanawa o, nag-prepare siya. Pero walay bawal. Pero katulik ko na sila mga kaigsoonan kay iyang bana, pure food katulik. Niya ang asawa mo akong pinsan, mauto nga, anak ko, well, nag-prepare siya, wala gibawal, makakaon gidatanan SDA. So, anak ko, diligin ako na siya undangan, o great, happy Sabbath, anak, ay gusto na ko mabalik siya sa atong simbahan. Kaya yung bana, may pure kayo nga Katolik, o kagawad na siya sa baluan. And then I heard na, bisan Katolik ng kagawad, nagapamati siya o Hope Channel. Kay nindot daw ang mga debate o ang mga kuandra ginapalabas. So, murag, may kirot sa akong heart na lipay nga, unta, tuloy-tuloy na. So, mauto no? Pagkauman mga kaigsunan, ang akong mga kauban, nagdiritso na sa kalumpang, nagpabilin lang ko. Kay naaman ako mga parinti, nag-entertain ko. So, sila, nanganta sila doon sa kalumpang kay Brother Alburo, o dito. So, grabe, pag ulang isa na, sulong na po sila dito. And then, pagkakadlawan mga kaigsuna, nanganta na po mi kay Brad Arnel Himpiroso, kay birthday man niya, ka-58 na niya. So, wala pa mo gikapoy, nagsigira tagkita ba? Mula itong Sabado hasta nagdumingo, nag-lockdown. Kay, manganta na po mga kaigsuna. Unya, nalipay po ba ya si Brad Arnel, no? Nga, gianuan siya na mo dito. Naghatag ming mga wishes sa iha, nag-program gamay. O nakaanagid ko nga, si Brad Arnel is isang tao nga nakitaan ko diri sa simbahan nga very generous. So, wala pa ako kabalo kung kinsa pa ang iyang mga kauban. No, makaingod kong generous ka isa nga tao. So, kabay pa nga, magpadayon ang iyang pagka, manggihatagon. So, pagkahuman na itong mga kaigsunan, Domingo, pagkalunis, nanganta na po sila. Kailubong naman tong patay. So, grabe. Nakaingon gani daw si Kuya Arnel Imperoso kay nag-attend man siya sa lubong. Dapat daw ang grupo na mo, dili na siya in-on. Kung sa to, Auntie Genevieve, KBL na daw. Si KBL, ti. So, itong meaning sa KBL? Kasal, bunyag, lubong. Kay present gidmitan na mga kaigsunan, ingana nga ano, calling sa ministry. Wala na'y bayad, that's free. Bisan kami, nagagasto kami. Agpasalamat po mi sa board nga nag-finance amo sa pamasahe, sa panggasolina, no? Initiated by our pastor, Linnear. Kay kami man iyang tandem. So, dira mga kaigsunan, sa dira palang masukat na ito ang ato ang pagtuo sa Ginoo. Kay grabe ang
grabe gid ang invitation sa amua. So anak ko, nahimo ni nga grupo no kay nabilong man mi sa middle age. Ang mga senior dili pa man kakanta kaayo, ang mga bata wala pa ano nga i-allow. Ang youth, I don't know lang. So murag kami gid permi ang gina-request nga magkanta sa tanan nga occasion. So that is one blessing para sa kuwa. Nadasig ko og nadasig pud ang among grupo, among pamilya, grabe pud ang banding. So mga kaigsuunan, bilang mga Adventista, mga Kristuhanong Adventista, ato gid ipadayon ang ato ang maayong buhat, no? Para sa amo sa singing mi na bilong, kung kamo na bilong pud mo sa pagwali, padayon lang. Ang uban kung nabilong, kung di man kabalo magwali, di kabalo mo kanta, ipakita lang yun ang maayong pamatasan. Kaya sa dira mga kaigsuan, di ba maka-converter gapon ta? Example, maayo kagbatasan sa imong silingan, makonverter ni mo na mga kaigsuanan. Kung wala kay asset o talento sa pagwali o pagkanta. So mauto no? Grabe kayo ang among hectic kayong schedule na mo. So, sa Shinon Gospel, murag nakain ko nga ang faith diri, murag testimony na no, dali experience, kaya ang route lang man ako maigsunan, kay sa balay, simbahan, eskwilahan, wala na may lain. So, diri lang dyan maglibot ang among akong wali. O, kabalo ba mo nga, bisaging ani na mika, dasig, naagya po yung mga pagsulay, mga tentasyon. Usahay, ma-indyan ta. One time, nagsabot nga mangharana, pero ang ni Siput, duhara. Asang uban? Sa pagharana, ani nga. Ako, alto, akong kauban, soprano. Huwag mutapad sa ako, mualto pud. Mutapad sa tenor, mutinor pud. So dapat sa soprano, kasi mutapad. So, ay, manguli na lang tati, uy, kikulaw ka ayo, no? Di kumukanta. Ingana nga mga mga kaigsunan. So, wala gid na dayo, no? Ikatulo akong driver, akong bana. Kay naaday sila, ano, naaday to, isa ka problem nga kailangan nilang i-solve, no? Kay namatay man to ang lula sa isa mo kauban, sumotong wala mi na intact. So, wala pun mi na-inform, na miscommunication. So, that's a great challenge to us. Imagine, layo kayo, atis to katanggawan. So, wala, gibaliwala lang namo na mga kaigsunan. Bisan ang panggasolina, never mind na lang. Tungod kay it's a calling, it's a ministry. No? So, dito po sa katanggawan, gihapon mga kaigsunan, gi-invite may mga anta sa kapatay, sa to apelyado dito, itong dagko kayo og mga palaka, anak ko, mas kusog pa man ang tingog sa palaka kaysa ito ang mga kaigsunan, ay mga kauban ako, anak ko. Pero never mind na mo itong mga kaigsunan. Katupag yun nga time, bago lang naghubas ang tubig, kay baha ato nga time. So anak mi nga unta, nagbutas na lang tapaad to diri, kay grabe ka lutak, gisulong gid na mo. Ing anak ka, ano dayong ministry no? Dili lang day pahayahay, bisan sa kalisod, sulungon gid ni mo para lang makaserve ka sa tao. Ana day ang ato ang servisyo, lalo na sa Ginoo. So, naghangyo ko nga kamong tanan, na adri karon nagasimba, nga mag-encourage, permi mga kaigsunan, ilabi na sa pagsimba, permi, ang atong pagtuo, atong ligunon, sama sa kanta, nga ligun ba ang imong pagtuo? Kay walay lain magauban ka nato, walay lain nga makatabang ka nato, ang Ginoo lang yun. Siya ang the best anchor nga atong gunitan para magligon ang atong faith, ang atong pagtuo. So, kanang thankful kay kung I was given a chance this midweek prayer or meeting, kay na-share na ko ang mga eksperyensya nga dili basta-basta kung sa di nakita na ko ang dakong pagtuo nga gihatag kanato sa Ginoo. Kabay pa nga tagaan niya ko og gwapo nga panglawas para magamit pa namo ang mga sunod nga mga calling sa serbisyo, sa singing. Ug kamo pud mga kaigsuunan, padayon lang gid sa pagsimba, padayon sa pagpakita og maayong pamatasan ug padayon sa paghimo og mga maayong butang
ug ang atong pagtuo, atong ligunon, dili ta magpatandog o magpatarog sa pandemic nga atong gisagubang karon. Always pray to God and then never give up. Maulang na og happy midweek.